Hi guys, welcome sa Tipaka. Nagmay nga portion sa pulong sa Ginoo. Sa Matthew chapter 6 verse 21. Nagaingon dito nga kung asa kuno imong bahandi, na dito imong kasing-kasing. Pwede ba nato ato ipangutana na ni Lord? Kung asa iyang bahandi, na dito iyang kasing-kasing. Akong pangutana, kinsa ang bahandi ni Lord? Kinsa ang treasure ni Lord? Kinsa ang treasure sa amahan? Si Jesus. Ang sunod nga pangutana, asa si Jesus karon? Nasa imong kinabuhi. Naani mo. So asa ang kasing-kasing samahan karon? Sa ato pa naani mo. Kaya naman ang treasure sa sulod nimo. Munang may bulong ka nga attractive kayo ang langit diyan nimo. Ang pabor nagsunod-sunod sa imo. And I pray nga makita na nimo nga revelation sa imong kinabuhi nga di ka basta-basta kapag katao. God bless you.